Nganong mapulibok man kay ila pong ginahuna, uy, Valentine's Day gud karon, dapat i-express nato atong pagpati nga mainiton kayo. Mo na pulibok yun. Mo na nga matod pa nila, pulibok naman daw kuno hotel og hotel, tuwa na sa cemetery. Tuwa na kuno sa cemetery na maingon. Naunsa tawa, tang-awa unsa ang dagoy sa kalibutan. Ang uban ila man ning gibalaan kay Valentine's kuno. Magay ko nang kini nga klase nga festival, something wrong, something demonic. Nganong mapulibok man ang mga motel o ang mga hotel. So naay mga kababalaghan, naay mga kababalaghan na itabo mga kaigsuunan sa panahon sa Valentine. No, pangutana, Kristohanon ba ni nga activity? Iya ba ni sa Dios? Nganong naa man ang klase nga dimension sa kalibutan